Ginaingon nga bisan unsa day kaadunahan sa magtiayon, basta dunay usa nga magbinuang, ang kaminyoon magkabuang. Busa kinahanglan gyud nga sa kaminyoon ikaw magbinuotan. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahisog. Uy, may nag-doorbell man. Kinsa sa mga niabot nga wa may andar sa sakyanan nga ako nabati nga ni Huno. Ako rin mo abli sa gate, Agos. Palayon din sa imong gibuhat sa kusina. Mawi na. Ay, wa na. Katong marlo na sa tingali niya. Ay, ang kabit ni Mamoy na. Kanilaad ba yan ni Ma'am? Uy, kabuutan siyang bana nga iyang giluigban. Nga nang man mo gihulong sa tungod sa gate ang imong auto, ha? Kaning likay lang ta ba nga dunay laing mata nga makakita. Isod nagbabulyaso ta. Way kaso nang mid nimo kay wa man mahibaw nga may relasyon ta. Bright ka kita, Marlon. Oh, ano? Ang inyong maid nagkakita sa imong paghawak nako. Uy. Agot! Agot! Padayon lang mo di, Ma'am. Kanang, wabitan si Sir Robert. Oh, wala. Nakasabot naman ka ni nga may relasyon ta. Tanay no na. Ato sa duulon o pakigsultihan. Tana, Marlon. Aw, ha? Mao ba di, Ma'am? Sir? Ay, uy. Way malis lang amo paghawak ni Agaw Marlon. Mao ka na agot. Parintin mo gud mi. Oh. Igagaw rin nang inigagaw ba? Inigagaw ng amo. Mao ba di ay, Sir? Muna. Anya, katong nakita mo atong unang adlaw nga nagturjak mo, Sir. Inig-agaw sa igapon. Magkano niya agot, ha? Kasi nagtorjak ko taon. Ako, anong good, Ma'am? Kana magkuha mo gud ako bulingon atos niyong kwarto ni Sir, Ma'am ba? Pero pag abli lang ko na ako sa pultahan, good kay, may ako nakita nga nagturjak mo. Mo to nga, nihinay na lang ko gawas o gihinay kung sira ang pultahan. Hoy, ay pagbutang-butang ang istorya nga baka kaagot. Mayo ba, ikiyata ka babayaan ka? Sige, Ma'am. Kaya ko, Ma'am. Basta kay, wapang ko mamakak. Gibidyuhan ko man gani sa akong cellphone ang iyong pagturjak. Muy gidangat. Mao banak. Hatagan unta ka og kwarta ni Ma'am Buena og sa iyang kabit. Pero wa ka mo dawat. Mao na, tay. Ilang takon sa burnuhan ba? Aron nga dili ko mo sumbong ni Sir Robert nga nangabit si Ma'am sa lalaki nga gipatuon niya nga iyang igagaw. Ay, anak ka ng undang na balang ka diya sa imong pagkakatabang jas ila. Basig may dautan niya tao ng buhato ni Ma'am Buena. Kay naibaw naman ka sa iyang mga binuhatan. Ay, dili man kumusulti ni Sir Robert, tay. Kulabot ang ilang problema, oy. Pero, kuan ba, naluoy lang kung Sir, kay gibinuangan lang siya sa iyang asawa. Agot. Uy. Nakadating niyo? Uy. Hala na. Nakiksulti ko nimo. Bangas ka. Si Robert maron. Naasgawas ng tawag ni mo. Hala, tay. Kakalit gud ining pagpaulit ni Sir gikan sa Manila. Hala, tay. O baka masakpin ni Sir si Ma'am, no? Bahin sa iyang kabit nga nagduwa sila kayo. Naatuwa dito. Unsa, Sir? Mao ka na agot. Nasakpan tigad sila si Wina o si Marlon nga nagduwa og kayo. Nagduwa kayo. Mudo kayo nga Unya, dito Sir. sa mga paso. Unya si Robert, unsa ba imong gibuhat dihang nakita mo silang duha, imo bang gipatay silang duha, sir? Bito, Sir. Kanang unsa man, Sir? Gipatay mo ba ang imong asawa o ang iyang kabit? Ha? Sir Robert? Ha? Huwag ka maghahimod sa pagpatay nila, Sir. Sa iyang kabit? Bida, sir, ako ba to? Gipatay na to nako, sir. Gipatay pa to nimo. Dili lang gitingali ko dugo og kriminal. Noy Damian. Agot. Mga ako na lang mibiya sa bahay. Ay, maro silang duha, Sir Robert. Ambot. Ambot lang. Nagtiwas magkatong duha. Puwa. Basta kay pag-abot ko, nag-ukang man to. Hinigbalik na ko sa bahay. Kung naapagani, Wina. Bagka na kang daong. Magbalik ko sa bahay. Huwag kulong ta, agot. Oo. O, Sir, kami isulti sa unya ako ni mo dito sa inyo. Naasya sa inyong kwarto, Sir? Oo, naay. Ganahan. Nanghipos sa iyong mga besti. Kuan, Sir, kanang ang tinuod bitaw, Sir.
Nasakpan naman na ako sila nga nag-project, sir, pero walang gyud ko mo text nimo kay dili ko gusto manghilabot sa inyong problema. O nabalangin ko pa nga basin unsay kunang buhaton nimo dito sa Manila kung sultihan ta kadaan. Robert, darling. Dahil, silang kumudayon og layas, Earl. Uy, magbinuutan na lagi ko. Di na ko muusab. Dili ta ka mapasaylo si mong gibuhat, day. Oh? Dili yun, Wina. Busa layas. Layas akong palimay! Unsa, sir? Naagot. Buangan na kagusto man ko nimo. Kung musugot ka, ipulin ako sa mabudhion akong asawa. Aw, ako noon, sir. Bisag ingon ani ko, pero may pagtanaw sa biya ko nimo, sir. Dugay na. Dito, untay ka. Ha? Dugay na ko na ipog nimo, sir. Ayun sa, nagkasabot na ang duha ninyo kakasing-kasing, sir. O, man na. Merab nami sa imong anak. Asa may gipulin ako sa akong asawa. Man na. Dali, God. Daog na. Tinuod ni Agot. Uyab na mong, sir. May naitabo na ninyo. Utay. Kadaghan na tayo. Nga, giganahan mo duha. Bida. Noy. Kakalit ba? Galit ka. O nya, di ka to mag-wild imong asawa si Robert kung may baw siya nga usalang kamid ang imong gipuli niya. Siyang unang nagluib sa among kami niyon. Basta di ko madlok na mangita sa gubot. Si Agot. Siya na ang akong gimahal o gihigugma. Ako ang gipuli ni Sir Robert sa maluibon niyang asawa. O nagpasalamat na lang sab ko, gawa na magpakita pa si Ma'am Wena aron magsamok sa among pagpuyo ni Sir. O galoy sa Ginoo, mabdos na ko karon sa ikaduha namong anak. Ipagpasan na mo og buhat o bata, uy. Magdo mga kasama ang kaagi ni Agot dinhining atong tulumanon. What's the style? Ipaspasan og buhat og bata is style. Kini maong sudilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adlucan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.